Nabong sa day mo. Ay, hindi Maliling nagdagabon. Mura na. At pagsilingan ko maggabon. Namuwak na po ba? Karyana ba? Masiguta. Uy, ginoo ko, santimaan. Dami isa ka bisita. Saan naman ang tiyana, oy? Kasi, sarang gani, kalami kayo tao sumpot, pronto, ginansya. No. Ginansya. Unya, wa na lang kanikaw buwan. Ano? Isa naman lang. Simot-simot ka na lang niya, kaon ba ho? Well, palipod po. Simhoton. Atong ka na makakatisan, di ba? Ha? Kami, yun ang kono. Ay, makataas na sa kuan. Paborito rin mo, di ba? Wala man kayo to nahurot imong gihatag na mo. Naa pa gani. Nga manahurot. Basta. Sila naman ang Ano ra magduha na nga ang mga bata di man mo kaon gamay kay kaunon laliman ka mo kaon na. Kilid ni sa isda, anaon lang. Ya, hungit. Ana, hingit. Diga kahurot ang usa. Oh, katulad sila na sa musik. di ba na Katol? ang mama? Katol ka? Samtang kami nag-istorya ay nakita ko o kanang garden kaya bibi nga nindot kaayo, green kaayo. Nakita mo sa among TikTok, diri mi nanayaw. Yan ay mga hanging plants si Tia Bibi. Mauni igsuon ni Mama Liling, mauni ilahang balay, iyang mga tanom. Hilig sad kayo ni siya og tanom. So, nagalingaw sad ko og panguha og video dring dapita. Kay kanindot kayo sa iyahang mga dahon o mga green, yalay-lahi labong forma ang dahon. Makainomdom ko katong didto pa ko sa bantayan, maudyod ning mga tanuma nga naa didto sa amo. So nagkalingaw ko pang nguha og video para sad makakita mo ani nga mga tanom, diba? Nindot kaayo na green na yellow. So sige, enjoy mo sa pagtan-aw na apay Chinese bamboo. Nya kani si Chabibi na adi ay saingan ani nga kuan nga aslom kayo ni iba, lami kayo ni isagol o sa inuunan. Daghan kayo bunga o na mga buwak pa o naa na hinog. Kaya nindot kayo, nakahuna-huna mi nga mag-challenge mi. Kaya nanguha sad ko ani para sa among challenge sa ni Jang Koy Koy. Daghan kayo bunga, makalaway. Nasad niyo, saan siyang tanuma ka nang mupilit sa kuan. Cute kayo, no? Saan yung tanumang mupilit ganin sa kanang kahoy? Hindi ko kailaan na. Naa sila ay. Kanihin mo ni namong challenge. Ipakita dyan. Abi sila. Imong challenge. Magkadugay, magkadagan. Dili mo piyong. Kaon ng dili mo piyong ba? Dapat dili aslom. Ang naong. Sige na dyan, kakuha na dyan ba? O, sige na dyan. Sa bibi o nakatawa. Sige na ba? Ano na? Ha? Sige good. Sige na sa bibi. Ayaw na, inog mo nang imo. Ay, ayaw! Inog na, di kayo na atlong. Nanamili niya. Nagkadako na. Nanaday, dagan kayo. Ato mga ito. Kani amo. First pa ni kani usa lang. Ay, kagamay sa imo. Taktoro na. Wala ka. Oh, tanawa dili pareha. Oh. Oh, pumagin mo. Ay, ginawa ko custom. Diba? Kisay mo piyong. Sige. Sige. Ready. Nasa bibi among audience. Sige. Ready. Okay, 1, 2, 3, go.
Ayok po. Mabuti kasi yung asawa mo. Di kaya ay kaslong. Lapit ka. Aslong si Tiyaw naglawan. Ay kaslong. Ang buta kong luwas. Lagi ay magatuho no. Ang dili aslong din ka ng ili. Dagko. Dili ka nang kuano guwang mo na mo gikuha. Ang dili aslom amin ni Jam. Uy, kalain sa tutunan ni kakarat. Tara, talent sa trap. Ha? Talent.